gitagna gani sa pulong sa Dios, matuman gina way taong makapugong sa katumanan ni ana. Kay kun wa ta magtuon sa propesiya, kulbaan man tag unsay manghitabo. Apan kun makatuon tag unsay gisulti sa Biblia, igo lang ta moingon, gitagna naman na, andaman ang akong huna-huna pagdawat ni ana. Inyo bang nahuna-hunaan unsa kaha kung karon maoy katapusang gabi sa inyong kinabuhi? Naay gisugilon nga dagkong hitabo sa kalibutan, umalabot nga hitabo, kulba nga hitabo, wa pa man ni mahitabo uskat. Ang atong tun-an gyud ni ining tibuok semana. Nakita ninyo ang atong main title, Bible Prophecies Without Borders. Unsa may kahulugan ni ana? Ang mga propesiya sa Biblia di na kapugngan, mulusot gina nga way makapugong, without borders. Ang buti pasabot, gitagna gani sa pulong sa Dios, matuman gina way taong makapugong sa katumanan ni ana. Bisan kun pugnanis mga taong manggialamon, bisan kun pugnanis mga taong dunay gahom, ang propesiya matuman gyud kay wala kini siya'y duluna, wala kini siya'y kahadlukan. Ang pulong sa Dios gisulti niyang daan kaniadto ang katumanan niya sa atong kaadlawan karon. Munang ato yung main theme. So niining duha ka semana ang atong tun-an, ang atong nakita karon nga panghitabo sa atong kalibutan, apan gipasidaan na di ay kanato sa Dios, dugay ng panahon pagkasuwat pas Biblia. So I'm introducing to you the Holy Bible, God's ancient word, ang karaan nga pulong, apan balaang pulong o gamhanang pulong. Ang Biblia mga kaigsuonan sa pinulungan pa ni Hari David, nag-ingon siya nga, ang imong pulong o Dios mao ang lampara sa akong mga tiil ug kahayag sa akong mga dalan. Ana, yan nagisulti sa Salmo. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Pareha ining kahayag kaganina. Kana ba ang kinabuhi nga way kahayag? Pertin laayag yun. Ganina nabalaka ka imi dayong sugod sa atong dayong dumuduong na pagsugod ang atong seminar kap na concern kay mi ganina kay nag-sit up mi sa among tanan nga hiraminta dire kay aron nga mahimong husay ang atong dagan sa katiguman na unsa ba nga nikalit mag-brown out. Nyawara bigyo ta kahibawog kano sa mauli na dependent kayo ta sa electricity alang sa atong programa. Unas tanan, dili mo tingog ang atong sound system. Ikaduha, wa tay suga. Ikatulo, wa tay projector nga magamit. Apan salamat sa Dios mga kaigsuonan, wa masipyat na hitabo gyud ang pagbalik sa suga. Muna yung David, si Hari David, ang usa sa magsusulat sa Biblia, ang imong pulong o Diyos, lampara sa akong mga tiil, kahayag sa akong mga dalan. Mawad-a na gani tagkahayag, ngit-ngit atong kinabuhi. Apan kung dunay kahayag nga mao ang pulong sa Diyos, dili ta madagma sa kangit-ngit. Muna ang atong hinungdan nga magtuon tas propesiya. Kay kun wa ta magtuon sa propesiya, kulbaan man tag unsay manghitabo. Apan kun makatuon tag unsay gisulti sa Biblia, igo lang ta moingon, gitagna naman na, andaman ang akong huna-huna pagdawat ni ana. So karong gabi, sugda nato pagtuon ang mga tagna sa Biblia ug ato nang himuon sulod sa duha ka semana. Tan-aw na tug unsay tuyo sa Dios nganong gitug-anan ta niya sa panghitabo nga nagakahitabo sa atong kalibutan karon. Dugang nga background alang sa inyong kasayuran unsa ning Biblia. Ang Biblia maoy usas pinakakaraang basahon nga nasulat sa dugay kaayong panahon. Miabot og 1500 katuig ang pagsuwat ining Biblia. Doon na ni siya'y 44 ka mga magsusulat. Gikan ni manalag na Moises sa Israel hangtod ni Propeta Juan Revelador.
ang nagsuwat sa katapusang basahon sa Biblia sa pinadayag. Ang unang basahon sa Biblia, ang Henesis, gisulat ni Moises. Og midangat og 1500 katuig ay nasuwat ang katapusang basahon sa Biblia, ang pinadayag. Gikan sa panahon ni Moises hangtod sa panahon ni Juan, 1500 katuig. Apan ang nakanindot ni ining basahon, bisan pa og 40 kapin katao ang nagsulat, mao ang kamatuoran nga ang tinuod gyud nga author ang Dios mismo. Sa basahon ni Apostol Pedro, ingon pa niya, ang pulong sa Dios wala mubutho sa kabubuton lang sa tao, kundili mga balaang tao sa Dios minanduan sa balaang espiritu, misulat sa mga gipadayag sa Dios, gipadalangan hikanato. Sa ato pa, ang nagsuwat ini dili ordinaryo nga mga tao. Mga balaang tao sa Dios nga gipili sa Dios aron mahimong magsusulat o gipreserbar ang sinulat midangat kanato karon. Now, kining Biblia pod, alang sa inyong kasayuran, sa tanang libro sa kalibutan, maora ni libro nga grabe kadakog influensya. Ngano man, mga hari nangahimong hari tungod sa pulong sa Dios. Mga dagkon tao nangahimong dagkon tao tungod sa pulong sa Dios. Muna sa Amerika ang ilang kwarta, naay dakong marka, in God we trust. May pagsalig kami sa Dios. Now, karong gabion atong sugdan ang pagtuon sa mga tagna nga makapang-abli sa atong panghuna-huna kalabot sa pagkadigyod masipyat sa pinulungan sa Dios. Giuluhan ko kini nga ang atong topic karong gabion sama nga wala pa mahitabo sukad. Saan nang topikuha, pastor? Sa in English pa na, such as never was. Sama nga wala pa mahitabo sukad. Alang sa inyong kasayuran, kana nga pinulungan kinutlo na gikas Biblia. Naay gisugilon nga dagkong hitabo sa kalibutan, umalabot nga hitabo, kulba nga hitabo. Apan inigaabot ni ana makaingon ta, wa pa man ni mahitabo sukad. Ug ang Biblia nag-ingon, di na pud na mahitabo pa. Sa ato pa, kausara na mahitabo, di na mausab. Sama nga wala pa mahitabo sukad. Murag tubag kini nga tupiko sa pangutana. Unsa kaha kung karon mauna ang katapusang adlaw sa imong kinabuhi? Nakapamalandong ba kamo ni ana, mga kaigalaan? Inyo bang nahuna-hunaan unsa kaha kung karon maoy katapusang gabi sa inyong kinabuhi? Karong bag-ulang niining milabay nga tulo ka adlaw na uyog bayapod ang akong pagbalati. Tungod kay naaman lagi tay Facebook na may social media, natay connection sa atong mga higala. Tulo sa importante kaayo og suod kay nako nga mga higala. Kauban ako sa eskwelahan, kauban sa buhat ang gitawag nas Ginoo para mopahulay. Usa nila to sa California, si Dr. Mayan Segovia. Impahulay siya kaganinang buntag. 67 pa edad. Doktora. Maayo nga pagka-doktora, cardiologist. Daghang mga tao ang iyang natabangan tungod kay espesyalista siya sa sakit sa kasing-kasing. Ipapahulay na siya. May kauban sad ko sa estudyante pa mi nga sa pagtudlo namo sa mga manubo sa Bukidnon. Ablimig eskwelahan dito. Estudyante pa mi, gipadami nga to kay ang mga nitibo, di man intahon ka maumubasa og musulat, gawas kung adtuon yun sila sa mga maestro ang mutudlo nila. Busan hingadto mislasang sa Mindanao, dito sa Bukidnon nga area,
Pag ato na mo, nagtukod mig eskwelahan, gitudluan na mo mga manubo, ang uban nila ron mga maestro na, ang uban nila mga naanay mga opisina, naanay uban nga ning graduar na o mga profesional na sa amo kanhi mga estudyante. Apan kining akong kauban kaniadto si Pastor Abraham Carpina. Daghan ninyo sa mga Seventh-day Adventist ang nakaila kaniya, ang atong former health director sa Southern Asia Pacific Division, gipapahulay na sab siya sa Dios sa edad nga 73. Lain pa nga suod sa akong kinabuhi nga nang pahulay sad, ako lang na nabasahan karon, mao ang among usa ka magulang sa ministeryo, si Pastor Rudy Acuña. Dito ni siya sa Zamboanga nag-retire, apan taga Cagayan de Oro ni siya. So, dili baya sa yon, kana bisag dili ta ni parinti, mga suod lang natos kinabuhi, magsubo baya ta. Hinumdumay baya ninyo, sa Biblia, duhara ka record nga naghilak ang Ginoo. Katong pagsuod niya sa siyudad Jerusalem, sa dihang bitanaw siya sa siyudad, ug namalandong siya, mao man ay hinungdan nga nilusad ko diris yuta gikas langit, apan ang mga tao nahibaw siya nga isalikway siya sa mga tao, gani gipatay siya sa mga tao panahon sa pag-ari niya diris yuta. Munang gihilakan ni Ginoong Hesus. O sana ka okasyon, ay ikaduhang okasyon nga naghilak ang Ginoo, kanang gingalag pinakamubo nga teksto sa Biblia. Juan 11:33. Si Jesus mihilak. John 11:35 mantingali na or 35. John 11:35. Si Jesus miilak. Sa in English pa, Jesus wept. Kano saan hilak ang Ginoo? Sa dihang naay namatay. Kinsa man iyang igagaw, iyang parinti, dili. Suod lang niya nga higala si Lazaro. Ang igsuon sa duha ka dalaga si Marta ug si Maria. Apan ang record sa Biblia, pinakamubo nga teksto sa Biblia, Juan 11:35, si Jesus mihilak kay namatay ang iyang higala. Natural gina nga masubo ta og duna tay mga suod kinabuhi nga ni Paulay. Muna akong gibati rong simanaha, kini nga weekend bugat, tulo ka buok sa akong mga associates ug suod kaniadto, kauban sa kolehiyo, kauban sa buhat ang nimpahulay na. Naway usa nato nga nakasiguro kan usa ang atong schedule. Muna ang pangutana diri, unsa kaha kun karon mauna ang katapusang adlaw sa imong kinabuhi sa imong buhaton? Ang Biblia nag-ingon, dunay panahon para sa tanang panghitabo. Si Hari Solomon, nagsuwat ni ini sa Ecclesiastes 3, mga versikulo 1, paingon sa 8. Kuyog mo na ko, samtang akong basahon kini. Ingon pa si Hari Solomon, adunay panahon alang sa tanang butang, ug panahon alang sa tagsa katuyo ilalom sa langit. Versikulo 2, panahon sa pagkatao, panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom, ug panahon sa pag-ibot ni adtong natanom na. Dahil namong anhi paingon sa masgad, ingon ang among tao dito sa bukid. Nami gamayng bukid sa bukid nun, nami gamayng uma, nga gikalingawan na mo karon nga nag-retire na may si Mrs. Gitanuma na mo mani. Daghan siya tanom, pero nalingaw may sa mani, kaya ang mani maay manggong kaunon. Ingon ang among sakop sa bukid, Pastor, ma'am, anihon na ang mani. Sa ngadtumi. Muna yun sa Biblia, may panahon sa pagtanom, may panahon sa pag-ibot, ni atong natanom na. Nakadaga ni midiri. Ginindutan po kao ng among kaubanan kay panahon naman sa pag-ibot sa gitanom. Versikulo 3, adunay panahon sa pagpatay, uyaw sa nga pulong, ug panahon sa pag-ayo, panahon sa paglumpag, panahon sa pagtukod. Versikulo 4, panahon sa paghilak, panahon sa pagkatawa, panahon sa pagbalata, panahon sa pagsayaw. Pagbalata, pagsubo. Ang pagsayaw, ang kalipay o kahinangop. Versikulo 5, panahon sa pagsalibay sa mga bato, panahon sa pagtigom sa mga bato, panahon sa panagakos, panahon sa pagpugong gikan sa panagakos. Ang magtiayon, allowed mo mugakos.
Apan kundi mo magtiayon, ayaw mo gakos mo na. Versikulo 6, panahon sa pagpangita, panahon sa pagwala, panahon sa pagtipig, panahon sa pag-usik. Katapos ang duha ka versikulo 7, panahon sa paggisi, panahon sa pagtahi. Ayaw pasag din ng nangagisi na nga sinina. Magamit pa na. Ayaw na nag-isalibay kay nagisi na. Kay naay panahon pagkagisi, naapoy panahon sa pagtahi. Panahon sa paghilom, panahon sa pagsulti. Human ang eleksyon, hilom na. So pa eleksyon, sulti kay mga ampanya, dili baka maumana ang trabaho na to sa kahimtang karon. Verse 8, katapusan. Panahon sa paghigugma, panahon sa pagdumot, panahon alang sa gubat, o panahon alang sa pakigdait. So walay butang ilalom sa langit. Sa ato pa, walay butang dinis aping sa yuta. Nga walay panahon. Naay panahon tanan. Naay panahon makatawata, naay panahon maghilakta. Naay panahon mutago ta, naapoy panahon nga ipakita ginato atong kaugilingon sa dayag. Niining milabay nga mga katuigan. Nagsunod-sunod ang hilabihan kakulba nga mga gubat hangtod karon naa pa. Niadtong Pebrero sa 2014, nahitabo ang gubat sa Russia o sa Ukraine. Dagko bang karang ay ng nasod? Ang Russia usa nas pinakadako nga nasod sa kalibutan. Lugar. Ang Ukraine gamay ra, sakop na niya kaniadto sa ang iyang ngalan USSR pa. Sa may USSR. Sa komunista pa, gingalan na siya Union of Soviet Socialist Republic. Pagkagunob sa USSR, nangabungkag, daghang nasod ang nanghimo. Apil ni ini ang Ukraine. Apan ang Ukraine, gisulong sa Russia ni adtong February 1914. Hangtod ron, panahuman ang gubat. Uy, last year, Oktubre, naunsa man ka nga, gisulong man sa Hamas ang Israel. Sabi ninyo, ang Palestine o ang Israel, ang nag-uwang anak nila, bungbong ra, barbuway ra. Kaupat naman ko kaanhaan ang Israel. Barbuway ra, naadiya, ang likod sa barbuway, gingalan nila no man's land. Why muso diha? Kay iyan na sa pikas teritoryo. Apan binantayan na ang ilang taga dito, nagbantay ang Palestino, diri po sa pikas, sa kural nga barbuwayra, nagbantay po ang Israel. Naon sa mga kaatong Oktubre sa miaging tuig. Gubaon bitaw sa mga Palestino, especially ang rebuilding Palestino, gingalag Hamas, ang border sa Israel. Gisulod nila. Niadto sila sa kabalayan sa mga Israelhanon, bisan ang mga tigulang, ilang gipambihag, bisan ang mga bata, ilang gipangbihag. Hapit mag 2,000 ang ilang gibuwag, og 1,500 ang ilang girakrakan lang yung patay. Grabe nga klase sa murabag. Ang tuyo rin nila nga muadto kay wadon nila ang Israel. Usaray ilang mensahe. Dili na mo gusto nga motunhay ang Israel sa kalibutan. Wadon na mo sila munang gisod sa Hamas ang teritoryo sa Israel. Ang Israel pagkaamgo niya nga wadon man di ay siya, nibalo siya ang turon wa panahon man ang gubat. Gipangsud na nilang mga tanil. Kay ang mga Hamas na sa wa pa mosulong sa Israel, ang ilawom sa yuta, ilan ang gihimuag mga langob nga tuan ay ilang hitso dito, may mga balay na sila dito, may mga stock na sila sa pagkaon dito, kumpleto sa electricity, may mga sakyanan gani sa ilawom, bumbahan manggaling sa Israel, kay daghan man sila bumba, ang ibabaw ra sa yuta ang maigo sa bumba, ang ilawom wa maunsa. Di pamahuman gubata. Na layo man ni atong gisgutan. Diribiyas atong duol, gamay ra ka imbikil. Sungkil-sungkil ra ni, kinisungkil-sungkil ron sa atong mga sakyanan nga nagapaingon ni anang dagat nga gingalan sa Pilipinas og West Philippine Sea, apan gingalan po sa China og South China Sea. Unsa gitinuod ana lugar kun ang Pilipino moingon amo ng dagat, busa gingalan nila West Philippine Sea. Apan ang China mo ingon po, amo na, munang gingalan po nilag South China Sea. Sa pingalan yun, tinuod.
ang International Tribunal, ang grupo sa mga nasod nga dunay panaghiusa iya sa United Nations, naghimo og arbitrary ruling ni atong 2016 nga ato ang West Philippine Sea. Ingon ang China, bisag pila pa ka korte ang mo deklarar nga inyo na, dili namo na i-giveaway amo na. Kinsa may naa diha, kinsa man ang mga basi, kinsa man ang mga sakyanan ang amo man na, kanang inyo, gagmay raman ang sakayan para sa mga mangingisda. Adto in taon ang atong mangingisda, sundon sa mga dagkong barko sa Coast Guard sa China, bumbahag tubig, sige po tagtanaw sa news, ang atong mga senador, sige po murag iro nga sigig usig, apan wag yung paak. Kanin nyo akong pasabot? Sigig usig, apan way paak. Kung sibot na ko'y pasabot, daghag sulti, pero way nahimo, pagprotehir sa atong propriedad. Apan ako mong sultihan? Anytime. Bisag kano sa posible ning mubuto. Kay ang atong presidente si BBM miadto sa Australia, ni ani lang miagin si Mana, Bernes lang siya nag-speech sa parliamentary dito sa Australia. Og iyang gisulti, og nahibaw siya nga ang iyang gisulti na broadcast sa tibuok kalibutan, og naminaw ini apil ang iyang supposedly higala si Presidente Xi Jinping sa China. Sa dihang miingon siya pagsulti, kaming Pilipino, gamay rami nga mga tao. Dili mi dakog puwersa militar, pero bisag usa ka pulgada, dili na mo i-giveaway kung dunay muilog sa among teritoryo, barugan o pakamatya na mo na. Di ba ka na nga pinulungan, hagit man na? Si kanhe Presidente Digong bitaw, ingon pa niya, practical ko nga tao. Nganong musukol man kugubat sa China. Unsa man gimahimo nako? Ako lang yung himuong balo ang daghang kababaynaan. Kay mga matay manginang ilang mga banang sundalo. Kay usara ka tuplok sa missile sa China. Pulpog man ang atong naval force. Wa madayon giputol panahon ni Digong ang istorya. Sama sa kung giingon ninyo, anytime posibleng mubuto na ang pangutana. Unsa may epekto ni ana nga rin nato. Ang China o ang Taiwan, gamay ra po na kayong, kaya ang Taiwan, pila na katuig. Iya gunagingalan ginaw Chinese Taipei, ang ilang kapital. Apan ang Taiwan mo ingyon, no, we are an independent country. O ang Amerika mo laban Diyos Taiwan. Ang Amerika mo laban Diyos Pilipinas. Kung magkagubat ni, Taiwan versus China, Philippines versus China, dako maning gubat. Lupig ang Middle East ini nga gubat. Nga naman, mulaban sa atong Japan, mulaban sa atong Australia, mulaban sa atong Amerika. So dili sayo ning mga panghitabo. Kita diri sa Masgad, pagkalinaw ra, bahala na kahangin-hangin diha pagkabuntag sayo, dunggo ng mga pambot nagdaas labas, mag-un-un na punta, magpaksiw na punta, wag kita mabalaka, bisan gamay. Apan, sa palibot na to, dunay dagkong hulga sa mga gubat. Ang nagsilingan nga South o North Korea, gamay ra kaimbikil. Kasi komunista man ang North Korea. Nakapuyo mi dito hapit magtulo ka tuig, nakita na mo ang border. Mura po ng border, parehara po sa Israel o sa Palestine. Barbed wire, apan ang luyog hingalan nilag no man's land. Gamay ra kaimbikil. Usara ka pislit sa North Korea, kay sige man sila hulga, inig military practice na sa Amerika o sa Korea, suko pong North Korea, unya, pabuto po sila bumba. Mga igsoon, ako na nanggihisgutan sa inyo kining mga butanga. Kay ingon ini ang kahimtang sa kagubot sa atong kalibutan. Gamay rambikil. Posible mo na ang pangutana, are we on the verge of the tribulation, the time of the end, and the battle of Armageddon? Kanang pulong Armageddon higala, gigamit na sa mga tao. Bisan pa ang mga taong wa kabasag Biblia. Apan biblikal kana nga pinulungan nga ang iyang kahulugan sa hubad pa sa dictionary, the final war, ang pinakadako nga gubat.
ang katapusang gubat, katapusang hugna sa mga dagkong puwersa, Armageddon war kana. Ang una-una nila binumbahay na ni, karon moderno naman yun ang gubat. Mahimuot man ta kay pagubat nila ni Lapu-Lapu og ni Magellan ni abtong Abril 27 sa 1521 dito sa Mactan. Nalipay lang Diyos dato humabon. Kay ang dili niya madag alam-alam og pakigbarkada ang iyang isig ka sultan sa Kabisayan, si Magellan. Di man gyud madag barkada. Ingon ramang Diyos Lapu-Lapu, imo ang ubang bahin, ako ring Mactan. Gubat, pag abot ni Magellan, ingon si humabon, panahon ko ni. Amiguhon ko ning dunay pusil, dunay kanyon, aron baoy akong ipaatubang sa akong kalaban nga bangkaw ra og sundang og pana ang armas. Nakighiusa si humabon kang Magellan. Nahitabo ang Blood Compact unya atong Abril 27, 1521, nahitabo ang gubat. Espada versus pusil. Apanaon sa ba? Ang usas pinakawilnon nga navigator nga European, diha mamatay anang gubada. Unsay nakapatay? Pana nga gituslobra ang tumoy sa hilo. Matud pa ni Father Figapita, ang historian sa navigation, ang historian ni Magellan, matod pa ni Father Figapita, kay siya may nakauli uban sa 18 ka Spanish nga sundalo nga maura po'y nakauli gikan sa 248 ka sundalo sa unom ka barko, 18 ray nakauli. Tuyok ang kalibutan. Apan ingon ni Father Figapita, ang nakapatay kang Magellan usa ka poisoned arrow. Tuhod ra gani na igo. Kay naa may taming ang mga katsila, na pusil, na kanyon. Apan ang ilang taming giigo sa sundalong Pilipino, Cebuano, sakop ni Lapu-Lapu, ang tiil. Panara nga gituslob, ambot unsay poison nga gibutang. Basta kay ang gisulti ni Father Figapita, Magellan died of a poison arrow nga nakaigo sa iyang tuhod. Kuyawa no? Anara. Apan karon ang gubat dili na pana, dili na bangkaw, di na sundang, di na gani pusil, dili na gani kanyon, di na tangki. Abi ninyo saan ang gubat ron? Drone. Aeroplano nga nagdaag bumbaway tao. Ang operator diya sa laboratorio, gipalupad lang ng aeroplanoha nga nagdaag bomba, way tao, pag abot dito, gibuhian ang bomba, bungkag ang kampo sa Russia, kay gipadalhan sa Amerika ang Ukraine o ginganlag mga drone. Muna na'y, gubat ron. Ang mga naghimo sa gubat, di ano lang diri sa computer. Allah. Moderno nga warfare. Are we on the verge of the final war, which everyone calls Armageddon? Ako masultihan. Ang Biblia naghisgot og 3 ka bersikulo nga ang iyang unod parihara. Ako ning basahon uban kaninyo. Nagpasidaan kini nga dunay panahon nga moabot nga kagubot nga wa pa mahitubo sukad ug di na mahitabo pa, meaning kausara. Umabutay pa na. Wa pa na mahitabo, dili sama kadako ang iyang distroso ana, dili lang pariha kadako sa bomba nga gibuhian sa Amerika aron mahuman ang gubat batok sa hapon sa World War II sa Nagasaki o sa Hiroshima. Nga duhara ka 20 megatan bomb ang duha ka dagkong syudad sa hapon, napatag ang mga building at tag 30 ka andana, tag 40 ka andana, napulpog ang gihulog, giiti sa aeroplano sa Amerika sa ibabaw sa syudad sa Nagasaki o sa Hiroshima, ginganlag 20 megaton atomic bomb. Pagtugdo ni ana dito, ang ulbo ni ana mipatag sa tanang dagko ug makongkrito nga building. Muna nga ingon nila nga, atomic bomb pa to. Karon grabe.
Ang atomic mo na lang mga 18 lang sa mga aeroplano sa Israel. Kamay kayo, pak, bungkag. Paminawan ninyong itagna ni Daniel. Sa Daniel 12:1, basahon na to. Niadtong panahon na si Mikael motindog, ang dakong prinsipe nga nagtindog alang sa mga anak sa imong katawhan, og moabot ang usa ka panahon sa kasamok. Did you hear that? Dunay moabot nga usa ka panahon sa kasamok. Gibutang nako nga puha aron mabasa ninyo. Panahon sa kasamok nga ang ingon wala pagayod mahitabo sukad, nga may usa ka nasod bisan hangtod ni anang mao nga panahon. Sa ito pa, kung nakakita naman ta grabe ka distroso nga gubat sa kasaysayan sa kalibutan, kining moabutay di na ni matupngan. Unsa ka hitsura ini, unsa kay imagination na ini, why makasaysay. Kaya ang Biblia nag-ingon, muabot ang usa ka panahon sa kasamok nga ang ingon wa gyud mahitabo sukad. Muna atong title ron, such as never was. Og niadtong panahon na, ini kay tabo ni ana. Luwason sa Dios ang iyang katawhan, ang tanan nga hingkaplagan nga nang hisulat sa basahon. Ang kaluwasan rin sa tao anang panahon na, ang pagkaanak sa Diyos, ang pag-alagad sa Diyos. Importanteng mahibawaan tani, kay kun uroy, ato lang gitay for granted, nga walang gitay Diyos, total makakaon man tagkatulo sa uskadlaw, daghan mag-isda sa masgad, daghan man pog bungan lubi, daghan man pog bunga ang atong ipantanom sa bukid, nganong alagad pamantag Dios nga buhi man tabi sa Diyos, igsuon ay gimog kalimot. Anan nga naa nato pulos hinatag sa Dios. Why naani mo nga makaingon gyud kang imo? Nganong nasiguro nato na? Kay kun mamatay ka, wa gi madani mo bisag pila ka sakong kupras, wa gyud. Wa gimadali mo pila ka stab nga tsiki sa kwarta nimo sa bangko. Wa gyud. Wa gimadani mo nga pila ka gramong bulawan. Wa gyud. Ilhana na nga dili kita itagiya. Dios tagiya. Muna ang luwas inig-abot ni anang dakong panahon sa kasamok, ang tanan nga hikaplagan nga nang hisulat sa basahon sa kinabuhi. Naade mga basahon sa langit. May listahan di ang mga manulunda. May isgutan tana, so malabot nga pipila kagabi. Ang basihanan sa Dios sa iyang paghukom, mga basahon nga girecord sa mga manulunda, kalabot sa kalihukan sa mga tao diri sa yuta. Importante di ay nga mag-conscious ta nga naay Dios nga nagtan-aw nato, naay manulunda nga nagsunod nato. Di ta kakita nila, pero girecord di sa mga manulunda atong pinulungan, atong binuhatan, atong motibo. Gisuwat din as basahon. Og ang kanang mga basahon, ang basahon sa kinabuhi, muna'y gisulatan sa mga taong nagkinabuhig matarong. Muna'y primerong teksto nga naghisgot sa moabot nga panahon sa kasamok. Ikaduhang teksto, Jeremias 30, versikulo 5, paingon sa city. Ang Daniel 12, naghisgot sa panahon sa kasamok. Time of trouble. Sa in-English pa na. Time of trouble. Apan dinhi sa Jeremias, gingalan po ni og panahon sa kasamok ni Jacob. Time of Jacob's trouble. Basahon na ito kung sa kahulugan na. Jeremias 30, 5 paingon sa city. Kay mao kini ang giingon ni Jehova. Nakadungog kamog tingog sa pagkurog sa kahadlok og dilis pakigdait. Mangutana kamo karon tan-awa kung unsa may usab ka lalaki nga nanganak, ngano man nga nakita ko ang tagsa-tagsa ka lalaki nga nagapanighawak, samas babae nga nanganak. Ang buto pa sa buta na ka na nagbati, di ba? Kamong mga bana, kasaksi mangyok, diha mong maglibor na inyong asawa, musinggit nas kasakit. Ay mo paduol kung ang inyong asawa maglibor na kay mabunlot gina inyong bukton. Ikaw may yun danin tanan. Kisakitan ko ini tungod nimo. Muna basta maglibor na. Apan ang gidescribe diri, unsay iyang nakita, mga lalaki nga nanagunit sa tiyan, nanagunit sa hawak, samas babae nga nanganak,
ug ang tanang naong nangaluspad. Pagkadako niya ng adlaw sa pagkaaging way mausa nga sama kaniya. Inig kahitabo niya na lisang tanang tao. Way sama ka makalisang ana. Ngani mao nay gitawag nga panahon sa kasamok ni Jacob apan siya maluwas gikan ni ana. Malingkawas ra ang nag-alagad sa Dios. Kaganina, ang mga taong nasulat ang ilang ngalan sa basahon sa kinabuhi, maluwas sa dakong kasamok. Karon, ang mga taong naabtan ining kasakit nga bisan ang laki murag nagbati, pagaluwason siya gikan ni ana. Muna ikaduhang teksto, naapo di ay palabot. Pareha ang iyang terminology sa Daniel, time of trouble. Sa Jeremias, time of Jacob's trouble. Ikatulong nga teksto. Mabasa ni mo na sa Mateo 24, pinulungan na ni Ginoong Hesus. 21-22. Ingon siya, kay unya moabot ang dakong kasakitan. Sa in English na, and there will be a time for great tribulation. Sa in English na. So kung hubaro na to ang mga in English, sa Daniel 12, dunay moabot nga time of trouble. Sa Jeremias 30, dunay moabot nga time of Jacob's trouble. Nga wa pa mahitabo sukad og di na pud mausab, kausara. Og dinhi sa Mateo 24 sa pinulungan ni Ginoong Hesus, time of great tribulation. Nga ang ingon, unsa ni? Time of great tribulation, nga ang ingon wa pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug di na gyud mahitabo pa. Pareha ang statement sa Daniel 12 ug sa Jeremias 30. Mga hitabo nga makalilisang wa pa mahitabo sukad ug di na pud mautro. Unsa gyud ka na no? Dili man ka na gubat sa mga drone. Binumbahay nga aeroplano rang way tao ang magda mapulpog na dayang mga tao sa ilawom. Saan ka na nila? Ingon diri sa Biblia. O kun ang gidaghanon ni atong mga adlaw wa pa pagkubsi, wa untay taong maluwas, sa to pa kiningat great tribulation, muhurot nis mga tao sa kalibutan ang COVID na makani. Agoy, wa man. Ang COVID gikulbaan ang mga tao abot gyud COVID, ingon sila na. Ang target sa mga tao naghimo ining kagawa kay matud pa nila hinimo man ning kagawa. Gipandalan sa mga airport, gipanda sa mga pantalan, gipanda sa mga bus station aron dali mulukop sa kalibutan. Ang tumong day kuno ini nga ang 8 billion nga populasyon sa kalibutan, ilang paphaon ang 5 billion kapin 2.5 na lay mabilin. Kay naghuot na kuno atong kalibutan. Nahuman na lang ang tulo ka tuig sa COVID. Ang total sa namatay, 7.9 million. Ang naigo, 90 million, pero ang namatay, 7.9 million. Mora na. Wa maingon, ang giingon nila nga, patyon ang 5 billion. Dili di ang COVID ang Great Tribulation. Dili ang Nagasaki, Hiroshima ang Great Tribulation. Dili ang Ukraine o Russia ang Great Tribulation. Dili ang Israel o Hamas ang Great Tribulation. Na ay umaabot yun. O ingon ang Biblia, kung dili pagkubsan sa Ginoo ang gidaghanon anang mga adlaw, way taong maluwas. Apan, tungod sa iyang mga pinili. Nagiging pinili. Ang mga tao ning nag-alagad sa Dios, tungod sa iyang mga pinili, ang gidaghanon ni adtong mga adlaw pagakubsan. Now, atong giklaro ang punto nga giingon sa Biblia. Either kita nakaapil na sa dagkong panghitabo nga kulba, ambot, nakaagi bagyod mo tanan, anang kulba nga hitabo. Bagyo raman tingali kulba ninyo diri, pero wag yung tingali, linog po, nakaagi po mong linog. Agi mo bagyo. Kami mga igsoon sa among pagka-traveler sa kalibutan. Nakaagi mi mismo gubat. Dito mi sa Sudan, sa nagubat ang South ug North, so wa pa na sila mabuwag. Akong asawa, takita ni anang mangiti ug bumba. Gibunlot siya sa mga nitibo nga mga Afrikano, "Ma'am, you have to hapa kuno ma'am, hapa."
Kay ug di ka mo hapa ma'am, inigtugdo na anang imo nakitaan nga giiti sa eroplano, ang pinisik ana mo'y daghan ang naangin. Tinuod man, gibunlot siya sa mga kababayan. Kay ganahan man siya ni tan-aw nga ang eroplano des ibabaw nangiti. Niya, pong! Gusto siya mo tan-aw ana. Daghan ang namatay tungod ana. Grabe pa ana ni di ay. Kaagi mi dito nga pagtingon na sa eroplano, dagan na ng tao nga to sa foxhole. Anong mga gikalot mga tanil. Yung una mo, wa man minanagan, sa pastor, is the airplane that will drop the bomb. Ani apil na migdagan. Sa sunod tingog sa eroplano sa ibabaw, diha mamis classroom kay nagtudlo. Gani sa mga naghatod sa pagkaroon, makakaon ang mga tao dito. Yung una ang among naagihan nga mga kaimtang higala. Ang punto na ko mao ni, grabe ang umalabot nga kasamok. Great tribulation, Mateo 24. Great time of trouble, Daniel 12. Great time of Jacob's trouble, Jeremias 30. Gipasidaana sa Dios. Apan, ni ay usa ka maayong balita. Nakita na ni manalag na Juan. Si Juan Revelador, kadtong katapusan sa mga tinunan ni Ginoong Hesus, nangamatay na tanan, gisuwat ni niya between 98 to 100 AD. Siya nalay nabilin sa mga tinunan, tanan nangamatay na. Siya ang usa sa nakakita sa paglansang sa Ginoo. Siya ang usa sa nakabati sa saad sa Ginoo. Mubalik ko diri siyuta kay kwaon ta mo, apan sa di pa ko mubalik, daghan usa ang mahitabo ni ining yuta. Nagsuting Ginoo na, kabati si Juan na, gisuwat na niya. Tanawa ang pananawon gipakita kaniya sa Dios. Pinadayag City 1 hangtod sa 3. Ingon si Juan, tapos ni ini nakita ako ang upat ka manulunda dias tumoy sa yuta. Si Juan God, mga pananawon ra ang iyang nakita. Gipanuwat niya. Vision bitaw. Murag nagtan-aw siya video pero langit na iyang nakitaan. Apan giablihan sa Dios ang mga hitabo sa kaugmaon, pinaagis pananawon o gisuwat ni Juan. Ingon pa ni Juan, nakita ko upat ka manunda, upat ka tumoy sa yuta, nga nagpugong sa upat ka hangin sa yuta, aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsang kahoy. Ang buti pasabot ana, tibuok kalibutan, upat ka hangin, the four directions, north, east, west, south. Dunay mga manulunda nga nakita si Juan nga nagunit og hangin. Ang hangin alang sa inyong kasayuran, kung gamiton ganis propesiya, ang iyang kahulugan ni ana katalagman, destruksyon, kalamidad, or gubat. Hangin kana. Basta Biblia muhisgot sa propesiya og hangin ang buot pasabot ana, kamatay, destruksyon, kadaot, pagbungkag, muna kagubot, muna'y hangin, basta propesiya ang muhisgot. Ingon pa niya, upat ka manulunda, nagpugong sa upat ka hangin, sa ato pa, tibuok kalibutan ni, north, east, west, south, nanay mga manulunda, nga nagpugong sa hangin, nga ugmuhuyop ng hangina, tibuok, yuta, dagat, hastang kahoy, mawala. Grabe ni nga ngilad nga hitabo. Apan sa sumpay, versikulo 2, unya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga gimikayab gikan sa silangan sa adlaw, nagdala sa timbre sa buhi nga Dios. Nakita ninyo? Naidala nga timbre sa Dios. Og sa makusog nga tingog, iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat. Og miingon kanila. Na-imagine na ninyong talanahon? Nakita ni Juan? Kita si Juan sa upat ka manulunda, may gigunitang hangin, destruksyon, kalamidad, kagubot. Apan nailaing manulunda ningon, ay sa ninyo buhi kanang hangin. Sa ito pa, ay sa buhi ang distriksyon na pa'y buluhaton. O saman, ayaw sa ninyo buhi ang upat ka manluang itagas kagawang pagpangdaot sa yutag sa dagat. Ug miingon kanila, ayaw sa ninyo dagmali ang yuta ug dagat hangtod ang mga ulipon sa atong Diyos amo ng katimrihan diha sa ilang mga agtang. Wow! Kagubuta, way mabilin nga tao sa yuta.
Apan tungod sa mga pinili sa Dios, pagkubso niya ang gidaghanon ining mga adlaw. Apan ang mga manulunda nga nagda ining hangin sa kagubot og destruksyon. May laing manulunda nga misinggit. Ayaw ay sagbuhi kay naapay buhat ang Dios. Say buhat sa Dios. Pangtimrihan pa sa Dios ang iyang mga anak diha sa ilang mga agtang. Uy, nade manulunda nga magdagputhaw nga nagbaga. Aron nga inig abot ti resyuta kada usa nato uros-uros atong agtang. Uros-uros. Ana ba ni? Dili. Simbolikanhon kini nga propesya. Ang agtang nagsimbolo sa sentro sa panghuna-huna o pagdesisyon sa tao. Ang buot ipasabot ining propesyaha, mintras di pa maabot ang kagubot, himuon sa Dios ang pagwalis maayong balita o muabot kini sunahuna sa mga tao sa dihang sila modesider sa pagdawat ni ini, apil kining mga tawhana sa dili maigo sa kamatay sa dakong kagubot. Kay naay timri ang Dios. Ang timri sa Dios, ang ilang desisyon nga alagaron ginila ang Dios. Ang timri sa Dios, mao ang pagkapatik sa pulong sa Dios diha sa ilang huna-huna. Dili na mawa kini. Ngano man, natimri naman. Ato ning basahon ha. Na adi ay tinimrihay ug ang tinimrihay mao ang simbolo ni ining manulunda nga ni adiri. Nagda siya og maayong balita sa kaluwasan niya. Dunay duha ka timri, konsilyo, kun marka o timaan nga madawat og kapilian sa tanang tao diri sa yuta. Sumala sa Biblia. Ang usa mao ang silyo kun timaan o kun marka sa Dios diha sa iyang katawhan. Naa di marka ang Dios, naa si timaan, naa si timri. Ang ikaduha, mao ang marka, konsilyo o kuntimri sa mananap nga mapintas nga gisimbasab sa daghang katawhan. Uy, duha di ay ni sila ka. Dunay timri. May timri ang Dios, may timri ang mananap nga mapintas. Ang katapusang mensahis pasidaan sa di pa matapos ang kalibutan. Iwalig yun sa tanang katawhan dinhi sa yuta. O gitawag kini sa pinadayag nga mensahe sa tulo ka manulunda nga mabasa diha sa pinadayag kapitulo 14 mga bersikulo 6 hangtod sa 12. Ato ra guning basahon kining ginganlag the last warning message. Ang katapusang mensahe pasidaan, the last tulo ka manulunda nga iwalig yun sa tibuok naong sa yuta sa tanang katawhan. Bersikulo 6. Nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwalas kalangitan o kinsiya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ang atos na nagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran, tanang kabanayan, pinulungan o katawhan. Versikulo 7. Og sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kadluki ang Dios og kaniya ihatag ang himaya kay naabot na ang takna sa iyang paghukom og simbahon ninyo siya nga mo'y nagbuhat sa langit og sa yuta, sa dagat og sa mga tuburan sa tubig. Mao na ang mensahe sa unang manulunda kay tulo man ka manulunda. Bersikulo 8. Og misunod ang laing manulunda, ang ikaduha nga nag-ingon, nagunob na ang bantungang Babilonia, ang babae nga mao ang nagpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugawng kaulag. Lain naman ig pinulungan, pastor. Naapil naman babae nga ulagon. Simbolikanhon gihapon kana nga pinulungan. Ang bino sa kaulag sa babaeng bigaon ang mga pagtulunan nga di nagikas Biblia apan maoy gituuhan sa mga tao sa yuta. Kana nga maong Babilonia ang ngalan, anak niya, ang Babilonia. Ang kahulugan na ng pulong Babilonia, relihiyosong sistema nga nakapalibog sa mga tao. Buti pasabot, ang tunan unta sa mga tao, pulong sa Dios, apan ang gitudlo sa Babilonia, ang mga pagtulon ang pagano, dili nagikan sa Biblia. Nagunoob na
Unya, maunay ikaduhang manulunda, ang kanang Babylonia nagpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugawng kaulag. Sa ato pa ang iyang mga pagtulunan nga dili biblikal apan giisip sa mga tao nga relihiyosong sulundan. Ato nang ipadayag in more detail in the next 2 weeks sa atong pagtuon dire. Ikatulong manulunda, og misunod ang laing manulunda ang ikatulo nga nag-ingon sa makusog nga tingog, kun dunay mosimba sa mapintas nga mananap og sa iyang larawan og pamarka sa iyang agtang og sa iyang kamot. Uy, naapoy minarkahay di ay. Naapoy lain nga nagdaag marka, dili lang katong timbre sa Dios sa mga agtang sa mituo kaniya. Naapoy markas mananap nga mapintas nga iya pong imarka sa mga agtang ug sa kamot sa mutuo niya. Versikulo 10, siya usab magainom sa binos kapungot sa Dios nga pagatagayon nga walay sambok nga tus kupas iyang kasuko, ug siya sakiton pinagis kalayo nga supre diha sa tubangan sa kordero 11, ug ang aso sa ilang kasakit magautbo hangtod sa kanturan, ug sila dili makatagamtam sa pahulay magabiig maadlaw. Sila musimbas mapintas nga manarap ug sa iyang larawan og kang bisan kinsa nga minarkahan si angalan. May minarkahay pud lagi, may tinimrihay pud, may tinimrihay ang Dios sa di pa matapos ang buhat siyota. May tinimrihay pud ang mananap nga mapintas. Apan ang nindot kay nailhan sa Dios ang mga iya. Hay man ang mga iya, bersikulo 12. Ani ini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan, ang mga nagbantay sa sugo sa Dios o sa tinuuhan ni Jesus. Higala, ako musultihan. Kung palandungo na to pag-ayo, kini nga mga pinadayag, atong gibasa ron, ang dakong isyo nga magbahin sa tanang katawhan diri siyota, mao ang isyo sa pagsimba. Ang isyo sa pagsimba. Muna'y dako kayo nga kontrobersiya nga mubahin sa tanang tao siyota. Sa may bot pasabot, ana pastor, duha ra kagahom ang gustong simbahon sila sa mga tao siyota. Unsa man ang duha kagahom? Ang primero, gahom sa Diyos, ang Diyos. Gusto siyang simbahon siya. Muna yung sugo numero 1 sa napulo ka sugo. Dili ka magbaton og lain nga Dios sa tubangan ko. Kaya ako si Hiyuba nga Dios, mao ang naglalang kanimo. Ako si Hiyuba nga Dios, mo'y nagluwas kanimo. Sugo numero 2, ayaw pagluhod sa atubangan sa mga lininok ug mga larawan. Usa ka na kapag simbag Dios. Now, kana duha ra man ni sila kabuok. Ang Dios nag-awhag nga musimba ta kaniya sa laing bahin. Ang kaaway pod sa Dios nga mao ang yawa. Nakigribal. Dumuan ang gubat sa langit. Nga mabasa ninyo sa Pinadayag Kapitulo 12. Gusto ni Lucifer nga mamahimo siyang sama sa Diyos. Muna'y gisultis Isaias Kapitulo 14 o sa Ezekiel Kapitulo 28. Dili siya kontinto nga pangulo lang siya sa manulunda. Gusto niyang mulabaw yun sa labing taas o yamot. Sa to pa, di siya gusto nga chief of staff ra siya. Gusto gud niyang commander-in-chief gyud siya. O sa ato pa lang nasod, ang commander-in-chief gud ang presidente. Ang chief of staff, ang pangulo sa mga sundalo. Pangulo ra mga sundalo si Lucifer. Pangulo ra siya sa manulunda. Apan wa siya makontinto ana. Gusto niyang mahimong labaw yun sa tanan. Sa ato pa, siya ang gusto mahimong Dios. Muna, nag-auhag po siya sa mga tao nga musimba kaniya. Now, niya laing pinulungan. Mao na yung mga butang atong pamalandungon kalabot sa pagsimba. Kaya pagsimba man na yung isyo. Ang duha ka butang, ang tulo ka butang atong pamalandungon kalabot sa pagsimba. Number 1, ang tumong sa pagsimba. Sa ito pa, kinsa may angay simbahon. Ato nang gisgutan ka na gina. Duha raman sila nga nagribal, ang Dios o ang yawa. Muna'y tumong sa atong pagsimba. Kinsay angay simbahon. Ang number 2, ang hinungdan, nganong musimba man ta? Nganong musimba man ta? Ang tumong sa pagsimba, either Diyos or yawa.
Ang hinungdan sa pagsimba, either nga giila nato nga siya ang maglalalang or moingon ta ang naghatag kanakong kadato ang yawa raman sa simbahon ako. Duha sila. Ikatulo nga sanga sa pagsimba. Paagi unsaon manato siya sa pagsimba. O kanang tulo na aginas Biblia. Kinsay simbahon, Dios nga maglalalang. Dili linalang ang simbahon. Maglalalang. Ang mga pagano sa dugay, adlaw ang ilang gisimba. Kay adlaw kuno'y naghatag sa kinabuhi sa mga tanom. Kalimot sila. Ang adlaw binuhat sa Dios. Ang simbahon, dili ang adlaw ang nagbuhat sa adlaw. Kuha ninyo? Ngano man ang mga anito sa kabukiran, musimba magdakit, musimba magbungtod, musimba magbukid, musimba magsuba. Kay matod pa nila ang mga espiritu nga naas dakit, naas suba, ang mga engkanto diya muna nagdaas ining suka kalibang diri sa ato. Munang magdahalad sila mga manok nga ugis. Pagsimba na. Apan ang Biblia nag-ingon, dili simbahon ang gilalang ra. Samas bukid, sama sa adlaw, sama suba, samas bungdo, dili na simbahon. Linalang ramana ang simbahon, ang bugtong maglalalang. Duha man gud kay hinungdan nganong siya ray simbahon. Maglalalang siya, manluluwas siya. Umila yung nagluwas nato. Iyata sa duha ka paagi, iyatang gibuhat, iya putang giluwas. Muna hinungdan nganong dili ta angayan mo simbag lain. Ang paagis pagsimba, unsaon nato siya pagsimba, naapunas Biblia. Dili pagsimba sa atong kabubuton, dili pagsimba sumala sa gusto nato nga paagi. Pagsimba sumala sa paagi sa Dios. Okay, atong padayon nun kining tanan pulos na sulat sa balaang kasulatan ang pulong sa Dios nga mao ang Biblia. Higala munay tun-an ginato sa tibok semana. Now, pangita matud pa ni Juan. Pulong ni Ginoong Hesus. Apan ang nagsuwat si Apostol Juan, mato panigin ng pangita or susiha ang kasulatan. Sa ito pa, basaha ang Biblia. Kay diha ni ini giunahuna ninyo nga inyong makaplagan ang kinabuhing way katapusan, kini maong nagpanghimatuod, may tungod kanako, Juan 8:44. Ug naapay pinulungan si Ginoong Hesus sa Mateo nga nag-ingon siya, ang labing dakong sayop sa mga tao siyuta mao ang ilang pagkaway alamag unsay nasuwat sa Biblia. Dakong sayop di nang wa tay kalibutan ug unsay nasuwat sa Biblia. Muna importante atong hibaw-an unsay gisultis Biblia, kay kung dili di nato mahibaw ang gisultis Biblia, dakong sayop ang pinulungan nga gigamit ni Ginoong Hesus. Apan nganong gyud nganong karong panahon na mintras dagaya pa ang wali, dagaya pang Biblia, mapalit pa bisan asa ipanghatag ra gani sa mga tao nga interesado. Ngano man na, nganong iyon ana man ang angay natong himuon nga pagtagad sa Biblia, kay naay tagna si Amos sa Amos 8:11 paingon sa 13 nga nag-ingon, tanawa moabot ang adlaw nagaingon si Yuba nga Dios nga ako magpadalag kagutom sa yuta, dili kagutom sa tinapay ni kauhaw sa tubig, apan sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Naa di ay panahon nga wa nay wali sa mas gihimo sa masgad. Wa na'y Bible study sama sa muduaw sa inyong balay aron magtuon mo sa Biblia. Moabot di na. Kagutom, dili sa tinapay, kauhaw, dili sa tubig, apan sa pagpatalinghog sa pulong sa Diyos. Ang bersikulo 12 nag-ingon, og sila, ang mga taong nagutom na, mudalagan, gikas dagat, ngadtos dagat, gikas timugan, ngadtos sidlakan, sila magdalagan, ngadtunganhi sa pagpangita sa Diyos, og dili na nila mahikaplagan kini. Na adi ay moabot nga panahon mga higala nga may krisis sa pulong sa pagkakaroon, grabing dagaya. Ancient words, karaang pulong, balaang pulong, pirtin daghana. Among ginahimo in most cases, ug naay mudawat sa kamatuoran, mangita migpaagi. Mabinla na mog Biblia ilang kamot. Nga naman, ang Ginoong Hesus mo nag-ingon sa Mateo 4, versikulo 4.
Ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundili sa matagpulong gilitok sa baba sa Dios. Muna ang espirituhanong kinabuhi. Mabuhi tas lawas sa atong gikaon pamahaw paniudto panihapon, apan mabuhi ang atong kalag, mabuhi atong relasyon sa Dios kun mobasa ta sa iyang pulong. Kay ang pagkaon sa espirituhanong pulong dili ang paglaksi sa pahinas Biblia aron atong usap-usapon, kundili ang pagtuon sa pulong sa Dios. Nga pailain. Ingon pa ni Jeremias sa Jeremias 8:20. Kung di kita mo tagad sa mga mensahe karon, kung di kita mo dawat sa may balitas kaluwasan karon, kung di kita mo basa sa Biblia nga naang mensahe sa kaluwasan, ingon pa ni Jeremias, ang ting-ani milabay na, ang ting-init natapos na, apan wala kita mga luwas. Pagkaalkansi nato, no? Muingon niya ta anang panahon sa gisulti ni Amos nga pangitaon na nato wa na diha. Muingon niya, hay naman to sila, oy, mag-Bible study man to sila, wa naman, hay naman to sila, oy, nagwali man to sila, wa naman. Aghan ang may trabaho ni suhol. Apan, pag-abot sa pagkahumana sa arka, ingon na si Noe, wa ko pabuhatas Ginoo ini, aron lang naatay talan-aon nga og magtur kamo naamoy makita. Dili na maoy toyo. Nagpabuhat ang Ginoo og arka kay moabot ang lunop, ang makasakay ra sa arka mo'y maluwas. Ang mga tao na ingon lunop nga nang liki ng ganit ning yuta sa kainit, lunop no may uwan-uwan, so lunop yun. Nagdawat lang sila suhol sa panahon sa pagpanday, wa sila mutuo sa pulong sa magwawali. Pag-abot sa adlaw, nga hapit na ang lunop, naibong ra mga tao. Uy, may magic mas nuwi. Na may mga mananap nga nisud sa arka. Og ang Biblia nag-ingon, sulod sa 7 ka adlaw, human pagsud sa mga mananap, wa gimisud nga mga tao, nangatawa na sila, misud na snuwi, og ang iyang 3 ka anak lalaki, og ang ilang mga asawa, 8 ra gyud sila kabuok ang misud sa arka, og nianang panahon na ang mga tao, wa man mutuo. Ingon pa sa Biblia, pinulungan ni Ginoong Hesus Mateo 24, maingon sa kaadlawan ni Noe, maingon man usab sa pag-abot sa anak sa tao. Say may but pasabot anak. Winalihay ang magwawali sa mas pagwali ni Noe. Apan ang mga tao wala mutuo sa wali. Dunay 7 ka adlaw sa dihang nasira ang pultahan sa arka. Wa pa'y nakasunod. Gisultihan ba yatas pinadayag? Nga sa dayong siras kaluwasan, pinadayag Kapitulo 15, dayong siras kaluwasan, o say pulong siras kaluwasan, sa panahon nga ang tao di na mausab. Gistulti na sa pinadayag 22, versikulo 11, nga ang taong dautan magpadayon na lang sa pagkadautan. Ang taong matarong magpadayon na lang sa pagkamatarong, di na mausab ang tao. Anang panahon na, naabot na ang krisis nga gitag na ni Amos, ang krisis nga di na mausab ang mga tao, kay wa na diha ang pulong. Anang panahon na, mahitabo sad ang 7 kahampak. Pinadayag 15 o 16. 15 maigo sa hampak, ang mga taong wa mo dawat sa mensahe. 15 nangalaglag sa lunop, ang mga taong wa mo tuo sa wali ni Noe. Busa paingon sa kamatayon tungod sa pagkawalay pagtagad sa pulong sa Dios. Higala, mo na'y dako kayo nga warning. Si Roger Williams nag-ingon ining pinulungan na ang labing siguros kinabuhi mao ang kamatayon. O kini gilibutan sa 3 ka mga butang way siguro. Kanusa, asa, ug sa unsang paagi. Ambot niya ipasabot, usa ka butang sigurado nga ang tanan nato di gyud kalikay, mao nga may gitagal gyud nga adlaw nga mamatay ta. Ang walang nato masiguro og kanusa, asa ug unsay hinungdan. Muna ingon ni Roger Williams, kining mga pangutanaha matod pa niya wa ni dili ni nato matubag tanan kay ang atong orasan sa kinabuhi kausara man guna siya mutuyok
o ang tao diha siyang gahom makasulti nga moingon di gina siya kaingon hunong na. Di kita kaingon hunong na. Na may uban maghikog ang tinuod nga pagkasulti gikan kaniadto hangtod karon. Ang Biblia nagsulti nato gamay ragyod ang mga tao nga modawat sa pulong. Kay inyong o kayon inyong Biblia walay panahon nga nasuat sa Biblia nga mayoriya ang katawhan sa Dios. Minoriya kanunay, usay minoriya, minoridad. Muna ang giingon sa Lucas 12:32, ayaw kamo kaguol gamayng panon, kay kaninyo gitagana ang gingharian sa langit. Ang katawhan sa Dios sukad sa panahon ni Noe, sukad sa panahon nila ni Moises, mas gamay itandi sa labing daghan nga wa magtagad sa Dios. Minoriya ta, minoridad ta kanunay, jutay rata, permina. Muna ang arka pwedeng musod og linibo ka mga tao, walo ra gyud ang misud, mananapra nanimaho ra didto, nangatawa ra ang mga tao wa musod. Ana ang nahitabo. Mao ni sila ang mga tao, samas mga tao nga nagtabang kang Noe sa pagtukod sa arka. Nakadungog sila sa kamatuoran, doon diha kanila ang tanang bintaha nga sila makasabot unsay maayo, unsay dili, unsay kamatuoran, unsay dili, apan gipili nila nga katawhan ang nagwalis kamatuoran. Bisan tuod nakaapil sila sa pagkadungog sa kamatuoran, ingon nga katawhan sila mga matay samas mga tao nga nanagpanday sa arka uban kang Noe, mitabang sa pagbuhat sa arka apan wa mudawat sa mensahe kalabot sa presensya sa arka. Diyutay ra ang naluwas. Minoriya ang katawhan sa Dios. Matod sa Mateo 24:37, maingon sa kadlawan ni Noe, maingon man usab sa balik sa anak sa tao. Mateo 7:13-14, sumulod kamo agis pultahan nga masigpit, kay sangkad ang pultahan, lapad ang dalan, padulong sa kalaglagan, daghan ang nagsubay agi niini. Ang Ginoo na, Ginoong Hesus na nagsulti. Duha ra ka dalan ang lakuan sa mga tao sa yuta. Ang usa, luag nga dalan. Unsay kahulugan sa luag nga dalan? Bisan unsang gusto mo, mahimo mo. Mutabako ka, pwede. Muinom ka, pwede. Mag-adis-adis ka, pwede. Basta mo simba ka lang, panahon sa ting simba. Daghan ang nag-agi aning dalan nga luag. Apan, versikulo 14, tungod kay sigpit ang pultahan, hiktin sab ang dalan, padulong sa kinabuhi, ug jutay ra ang nakatultol niini. Tan-awa ra ng pinulungan ha. Duara kadalan ang subayon sa mga tao nga nagpuyo sa yuta. Duara kadalan ang inyong pilian. Ngano man kay duhara may destinasyon sa tanang tao nga nagpuyo ining yuta. Unsa may destinasyon sa tanang tao nagpuyo sa yuta. Kantas mga bata nag-ingon, eternidad, eternidad. Magpili ka aning duha. Langit, impierno, asa ka. Nindot nga mensahe sa kabataan. Awit na sa kabataan ha. Wa ko kalimot ana, gamay pa ko gitudlo na nasa mong maestra. Eternidad, eternidad, magpili ka aning duha. Langit, impierno, asa ka. Higala, wag yo'y ikatulong dalan, wag yo'y ikaupat, wag yo'y ikalima. Tanan tao sa yuta, duhara kadalan ilang pilian. Ilintalan nga luag, padulong sa kalaglagan. Unsa may dalan nga luag, tanang butang mahimo mo. Bisag unsay buhaton mo, mahimo mo na. Bisag unsay kaunon mo, mahimo nimo. Usay imnon mo, mahimo nimo. Musugal ka, mugunsa ka, pwede ka diha kay luag ng dalan, daghan mo. Apan, padung sa kalaglagan. Ang pikas dalan nga sigpit, daghang tangtangon sa imong kinabuhi, daghang biyaan, daghang gidili. Magbiyahe ka nga waydang tangkil-tangkil nga kargamento, nga naman. Kay di ka kasuod sa sigpit nga dalan kung dani mo imong bisyo. Di ka kasuod sa sigpit nga dalan kung dani mo imong butilya. Di ka kasuod sa sigpit nga dalan kung dani mo imong pakiti. Di ka kasuod sa
sigpit nga dalan, kung dani mo ang imong mga upos, nga naman, tangtang na tanan kay sigpit ang dalan. Apan, padung sa kinabuhing way katapusan. Mga higala, nining musunod nga 13 kagabi, ato pagyong ihulagway kaninyo sa detalye ang mga tagnas Biblia nga nag-describe sa atong kinabuhi nining yuta. Nganong jutay raman, kadako sa simbahan, nganong usa raman ang nag-ampo in taon diha. Si Lucas, yun na. Og siya maingon ngadto kanilang tanan, pulong sa Ginoo. Kung dunay tao nga mosunod kanako, dumulian niyang nabatnan, siya dili mamahimong ako. Nag-andam siya luna dito para nimo. Nag-andam siya luna para nako, ako gusto ko kanang luna gagayandam sa Ginoo. Ako na gina kay maot man kay na nga kanang luna di ko kaadto butangan man as Ginoo og lain. Muna nga kanang inyong luna ay na ninyo pasagdi inyo na nag-ingon ang Ginoo sa Josue 24. Ingon si Josue sa mga tao karong adlaw, pili mo, hayman mo nga rimos Ginoo o dili mos Ginoo. Apan ako o ang akong pamilya arikos Ginoo. Sa makausapa ang atong gamhanan og mahigugmaong Dios nagpakita kanato sa butang umalabot pinaagis pulong sa propesya. Walay katarungan nga dili kita makabantay og makapangandam alang ning maong mga panghitabo gawas sa atong tinuyo nga pagpakawalay alamag. O sa may pasabot anang tinuyo nga pagpakawalay alawag. Naay nagwali, paminaw mo anak. Ayaw mong paminaw diha. Tinuyo nga pagkawalay alamag. Amot pasabot, naanay kahigayonan, makadungog, dili maminaw. Tinuyo nga pagkawalay alamag. Muna'y gisulti sa Biblia. O ang katapusang pulong, atong mabasa sa Pinadayag 1, versikulo 3. Pwede tingali kung yuyungan ninyo sa pagbasa ini, kusgunta ni pagbasa. Bulahan ang tao nga nagbasa sa pulong ning maong propesiya. Og bulahan ang mga nanagpatalinghog og nagatuman sa mga nahasulat ni ini kay ang panahon haduol na. Muni atong gihimo ron. Gibasa nato ang pulong sa Dios. Nagpatalinghog ta sa pulong sa Dios. Ang kuwang na lang ini atong tumanon ang pulong sa Dios. Kumplito ang atong kabulahanan. Unsay pulong kabulahanan, kumplito ang atong kasiguruhan sa kadagaya sa grasya sa Dios. Sama sa akong giingon kaganina, si Josue, papili niya mga tao, kay nanimba na mga tao, Diyos, gusto naman magkinabuhi sa mga taong kalibutanon. Tawag ni Josue ang mga tao, tung ikaduhang Pangulo sa Israel, human kang Moises, sa papilion tamurong adlaw. Mupadayon ba mo o banako sa pag-alagad sa Dios? Or mupadayon ba mo anang inyong tulibagbag nga kinabuhi nga bisag unsay inyong ganahan mahimo ninyo? Apan alang nako og sa akong pamilya magpabilin ko sa Dios. Ambot pila ninyo rong gabi ang moingon, Pastor, ug naa pa may laing kay gayunan, gusto ko nga moalagad ko, mosunod gikos kabubuton sa Dios. Ako unong tanawan inyong kamot nga moingon gyud nga, Pastor, gusto mo mahibaw og unsay pulong sa Dios? Ang gusto mahibaw og unsay gisulti sa Dios ato kuno isang atong kamot. Mutanaw lang ko sa inyong kamot, wa may pulis diri. Si kapitan di man ni mabalaka kay ang akong pasabot, ipakita lang ninyo sa Dios. Kaya ang Dios may nahibaw sa inyong intensyon. Gusto mo masayod siyang pulong?